May gala. Kikisubo na ko ba? Usay mag-istrikto niya ta? Hindi mo mag-istriktohon na to ba? Naimo niya ng tanong kaway. Ako lang yung ninyo ba? Kaniyo biya, di biya ni kabayarag kwarta. Kanang malita din maminaw ta nila. Kakuha mo tagpagtulunan, kabratso, o sa iya. Atong ipaminaw pa kayo. Di na to sama ba sa politika ba, party by party. Pero tayo kapigan. Ang importante ang kabaturang yun itong pangitaon. Para ba mahiyagan ba ito ba? O magsigit ang sama pikas, saba sa pikas, magprihan ang nota nini sa politika. O na angay. Ya, ano ko lang. Por iso, may gala, ako lang ihangyo ninyo ba? Kung gusto ta magkanunay nila sila si Bletso o Sukampo, mas malipay no ta. Mamot ganita, magasto pa ta. Basta ingon lang din ba, na adunay kahusay o kalinaw, kriya to karong pagkahimuon. O karon, ihatak na kumukanak ko, Bletso na sikan sta niya, ikadua niya. O niya, ihatak ko kang Bletso. Maminaw sa tabrad. Ikson, nagpaabot ko nga akong pinangga nga katbang sa maong diskusyon. Makahimog yun o usak kalintunganay nga pagsupak aron maguba ang akong gipabarog. Pero sa iyang pagbarog o sa akong pagpangutana, akong nakita nga ang iyang mga pangatarungan o ang iyang tinubagan mora laghuyuhoy sa dakog nagbuntaog nga makatarungan sa kamatuoran nga akong ipabarog, wa gyud siya makaunsa. Dihang nangutana ko kaganina, nga pariha ba ang pong pagtukod o ang pag-decide. Wa siya motubag igsuon. Kay sa iyang pagtubag niya na, makita man ang iyang dako nga kahawang sa akong gipaabot nga tubag. Mo nang ingon siya nga gidesider, gihukman sa mga obispo ang opisyal nga ngan. Pero nangutana ko, kana bang paghukom sa ngan? Mao ba ng pagtukod? Wa siya motubag. Kay samtang motubag siya niya na, makita man ang pagkadako sa bulyaso sa pangatarungan sa akong pinangga nga igsuon, napakya siyang pagsupak-supak sa matuon nga iglesia nga wa gyud niya maunsa bisag gamay na. Niya sa diksyonaryo akong ibasa ang pong found kung pagtukod, to begin, to construct, or to organize. Sa ato pa nga ang pag-found, pagtukod mo ang pagsugod. Samtang nga ang Iglesia Katolika giopisyal paghatagangan niadtong 1870, wa ka na magpasabot nga mo'y pagsugod. O diyang nangutana ako kaganina kung may perubahan ako igsuong leto. Nga diha na ang Iglesia Katolika, wa pa gani ang tuig 1870. Misinggit siya pagingon nga kung mabasa sa Biblia, pildi ako. Pero kanang katarungan na, dili ka na pangatarungan nga eksakto tungod kay ang iyang gipanggamit nga mga ebidensya, wa man sa Biblia, batok nako, diyang pribahon nako, pinagi kasaysayan, mulikay siya, kay amigo lang din siya, siyang gusto, dili sa mudawat sa kamatuoran. Pahina 138 sa World History by O'Brien. The principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. Such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. Year 64-68, Nero was the first emperor to persecute the Christians. Mga igsuon, sumala sa libros kasaysayan nga akong gibasa. Diha na ang Iglesia Katolika anyo 64-68 ug mao ang gigukod sa panahon ni Nero. Unya mingon siya nga ko igsuon nga natukod lamang ang Iglesia Katolika sa tuig 1870 tungod lang kay nabasa niya ang pong to decide o kanang pong pag-decide paghukom sa ngaan dili ka na pagtukod kay gitukod ang Iglesia Katolika panahon pa sa atong Ginoo napakya sa nga to igsuon pagpamalibad sa kamatuoran. Unya nagpaabot ko
Nagpaabot ko minahal nga igsuon, kang atong igsuon, muhimog yung tinuod nga negasyon sa kamatuoran. Pero sa iyang gisunod, ang Salmo 127:1 nga gibasa ni Sok, 1 Timoteo 3:15, way mabasa nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya, iya paganing drama-dramahon nga basahon niya, pero mukuha din sa siyang Diyos, nyawa di ay. Mga igsuon, kinis igsuong leto, gwapo magod, morning actor ginin tinuon ito na sa city ba? Drama-dramahon na tanin. Bueno mga kaigsunan ko, ang akong paggamit sa Salmo 127:1, 1 Timoteo 3:15, wan ako pruibaha ang pagkakatolika sa iglesia. Akong gipruiba nga ang Ginoo mo'y magtukod. Pero giyon sa nako pagpruiba nga ang simbahan nga gitukod sa Ginoo, Katolika, kuna lang sa tanang nasod. Akong gibasa ang Marcos 11:17. Nganingon ang Ginoo ang akong balay, pagatawag og balay sa pagampo, o pagatawgon og alang sa tanang kanasuran. Unya unsa man ang alang sa tanang kanasuran for all nations. Unsa may kahulugan sa pung Katoliko, all embracing. All nations. So, ginigarba na sa atong pinangga nga igsoon. Wa kay kung dili mo kaylap sa tibuok kanasuran ang simbahan sa Ginoo, asa ra man ay kutob. Kutob ra ba sa Palestina? Kinahanglan ni gahon sa atong pinangga nga igsoon nga ang tinuod nga iglesia dili ipakaylap sa tanang kanasuran. Kay kung iya kanang nigahon, ang iyang gisupak, dili ako, ang balaang kasulatan, nga Ginoo nagtinguha, nga ang tanang katawhan maluwas, ug ang iglesia iyang gitukod, mao ang kahimanan sa pagpakaylap sa iyang maing balita sa tanang nasod, ug kay wa ka na nigaha, ni igsoong lito, mao ka na'y pagsumitir, nga ang tinuod nga iglesia, ipakaylap sa tanang kanasuran, nga sa ato pa, kana katolika, ug wa na niya nigaha, nagpasabot, nga siya, way kusog ug kamatuoran, nga makahimo pagluad niya na, siya na, ang angay mo pauli sa matuod nga iglesia, kaya ang iyang iglesia dili di ay maong ito. Unya, iyang gibasa ang pinadayag 29 nga ang iyawa musuroy aron pag panglingla sa tibuok kalibutan. Unya iya day kung gipasumbingayan Kenneth Bradshaw may magsabot-sabot ni Satanas. Kay yawa arba mo kaylap sa tibuok kalibutan. Iyang gipasumbingay lugar kay gentleman man kani siya, wala niya klaro ba? Nga Bradshaw ig unsa mo siyawa nga katolika masang yawa. Kigsuon dili man pareha ang kangitngit ug kahayag. Ang kangitngit mulukop sa tibuok kalibutan, ang kahayag sad mulukop sa tibuok kalibutan, apan sa ilang pagkapareha nga makalukop, apan wa maparehas ang kahayag ug ang kangitngit. Nang iyawa nga musuroy sa tibuok kalibutan aron man pagpangilan, pero ang Santa Iglesia ang gitukod sa Ginoo aron man pagwali sa maing balita, aron nga ang tao mamatarong ug makakabot sa kaluwasan, pareha ba diay ang Iglesia Katolika nga nagwali sa maing balita ug sa yawa nga nagsuroy sa tibuok kalibutan pagpangilan sa katawhan. Dili parehas. Busa igsuon ko ang maong pangatarungan sa akong pinangga nga si Bradlito daw sama lang sa huyuhoy sa hangin sa nagbuntaog nga kalikon sa akong gipabarog nga kamatuoran. Wa siya makanigar ang akong mga pangutana iyang gilikayan kay nangutana ko kinsay nagtukod ang iyang gibasa. The bishops, the name Catholic Church was proposed but was rejected. And the bishops convened or assembled, decided this official name, One Holy Roman Catholic Church. Kaigsunan, pagkalayo ra sa tinae, sa tubag ni igsoong lito. Nganong layo ra sa tinae, kay wa niya mabasa nga kadtong nga obispo mo'y nagtukod. Sila lang ang nagdesidir nga opisyal kiningan Iglesia Katolika. Pero ang Iglesia Katolika, diha nang daan. Usa kagatos katuig, duha kagatos katuig, dihana ang Iglesia Katolika. Og mao kanang gisaaran sa Ginoo sa anyo 33. Ako magauban kanunay sa tanang mga adlaw hangtod matapos ang kalibutan. Busa bisan pa si Satanas nga gustong makig-away sa Santa Iglesia Katolika. Og bisan pa kinsang tao nga gustong muguba sa Santa Iglesia Katolika. Gitubag kana ni Gamaliel sa buhat 5:38
Tayo 39 nga miingon siya kung kining pagbulot-ana katong pundok sa mga Kristohanon. Iya ra sa tao mabungkag ra kini. Pero kung iya kini sa Dios, makaplagan kamong nakig-away sa Dios. Pinaagi sa inyong pagsupak o pagsaway sa iglesia nga gitukod sa Ginoo. Mo na minahal kong igsuon ang akong pinangga nga si Bradlito. Wa gayod makapangulipas. Nining usa ka dako kayong dokumento nga way gilabanan. Grolier Encyclopedia, Volume 5. Sa atong Ginoong Kristo, mo ang gipadadaan sa Espiritu Santo sa adlaw sa Pentecostes. Nangahas ba si igsuong lito pagnigar niya na? Wa siya makapangahas. Kay sama siya sa talo nga buot mo dangdang sa kahayag, matunaw siya na ng ebidensya nga way gilabanan nga nagpamatuod nga ang Iglesia Katolika tinukod sa atong Ginoo, dili tinukod og tao nga parehanan. Sinsay nagpuyo sa simbahang Katoliko, ang yawa o ang Diyos? Ang iya sa Dios sudlon sa siyawa naa sa buhat 20 minutos. Balikong kong pangutana, ang Iglesia Katolika, kinsay nagpuyo, ang yawa o ang Diyos? Ang ako na gitubag isong lito nga ang iglesia nga tinukod sa Ginoo gitagna nga pagasudlon usab og giyawa aron pagsuway kaniya apan wa ka na magpasabot nga maluad ang simbahan nga gitukod sa Ginoo. Biblia nga pwede sabsudlon sa yawa ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Akong tubag nini nga ang matuod nga simbahan nga gitukod sa Ginoo. Ha? Kaya limingon siya asa mabasa ang Iglesia Katolika diha. Ang matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo sumala sa buhat 20-29 pagasudlon og lubong mabangis. Kung kanang lubong mabangis kahimanan kana sa pa ginamiton kana sa yawa aron pagsur pagtintal sa matuod nga iglesia. Sunod nga utana, sa buhat 2029 may nakasulat bang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo sudlon sa yawa? Ang pangutana ni Bradlito nga mabasa ba Bradsok sa 20-29 sa buhat ang buong Pwede mo na basahon. Oh. Sige, pwede mo ako dili na niya angay gay pangutana kay ningon ko ganina nga ang akong basahon nga ang matuod nga iglesia sa Ginoo pagasudlon og mabangis nga lubo pero pagpruiba nga kana Iglesia Katolika adto sa laing teksto San Marcos 11:17 nga ang simbahan ang balay sa Dios pagatawgon og alang sa tanang kanasuran. What's up, really? Hey, I have 1 minute man. Ikaw gyud. Sobra na sa 1 minute. Oh, di may time keepin. Kinsa man ang lubo nga manunukob nga mosulod sumala sa Our Lady Speaks to Her Beloved Press. Mahimo nga ang mga tao nga relihiyoso gamiton sa Dios aron sa pagtintal sa mga matuuhon sa Dios. Kay mahimo man nga ang mga tao sa Dios gamiton usab sa yawa. Sunod na pangutana, muuyong ka ba sa nakasulat din nga ang lubong ginisgutan mosulod mga pare? Itong igsong lito, kung naminaw pa ka sa akong tubag, dili na nanimo angay gamiton. Di ba sa akong tubag, paingon niya nga, nakaila o nahibaw baka, Bradshaw, kung kinsa ang musulod aron pag tintal o sa mga tao sa Dios diya sa iglesia. Kinsa man, pare o dili? Ako nagagingan mga tao, mahimo nga tao nga reliyoso. Kinsa nga tao nga religyoso? Kinsa nga tao nga religyoso? Mahimo pare, mahimo obispo. Uyon ka ba nga giangko ni Teopilo tumulak nga ang yawa ana sa simbahang Katoliko sa panit 133? Ang iyang pagbasa nga dunay mga pare nga gamiton sa yawa aron pag sulay sa matuod nga iglesia, dili na nakaibudngan. Kay bisan sa panahon ni Kristo sa San Lucas mingon si Jesus kang Pedro si Satanas anaa aron pag-alikig kanimo busa ako magaampo alang kanimo kay nakita nako nga ikaw Pedro gisunod-sunod aron alikigon ni Satanas apan napruibahan na ba nga nawa na ang pagkatinuod nga iglesia sa Ginoo tungod lang kay sudlog yawa mo hinunay pruiba nga kanang iglesia tinuod kay tinuod nga iglesia sudlon man ug suwayan man og yawa. Si Apostol Pedro ba lubo nga manunukob? Akong pagsampol ni Pedro aron pagpaybaw nga siya usa ka sakop sa iglesia o gipaybaw siya sa Ginoo nga ang yawa mo sulod ug moalikig kanila apan wa ka na magpasabot nga akong mingon nga si Pedro lubo apan usa ka na ka example nga ang matuod nga iglesia sudlon man o sudlan man og yawa ang ubang mga pare aron paglingla sa matuod nga iglesia apan wa na makapawa sa iyang tinuod. Sa gigamit sa atong higala sa world history nga 68 kuno 64 natukod na kuno ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Wala man si mabasa dito Iglesia Katolika Apostolika Romana dagan pa sa world history. Kaya nga di sa mudagan sa Biblia. Ang referensya
Seconds lang na sa Biblia, ang pinakaunag yun, ang Biblia. Pag maingon ang Biblia, Iglesia Katolika, Apostolika Romana, kaya nga nung mangutana ka pa man. Kaya nga nung datoon pa man mo sa world history, sa Groliers, inaan ang ebidensya sa Biblia. Mula pa ba na sa Biblia? Busa atong giingon sa atong higala, sa 2029 kuno, kay iyaman itong asitas, nga pagasudlong kuno sa mga lobo, nga manunukob, kinanglan piyon ta sa Biblia, kung kinsa kining mga lobo. Kay si higalang sukman ang nagasiugon niya na, abrihan na lang nato kining Mateo sa 7:15. Mao kining pahayag. Magmatngon kamo sa bakakon nga mga manalagna, nga muanha kaninyo nga nagasapot sa pagkakarnero, apan sa sulod nila sila mao ang mga lobo nga manunukob. Kung mao dili day literal gayud nga mananap nga lobo nga manunukob. Kung dili tao kini nga gipakasama sa lubong nga manunukob nga nagabisti sama sa pagkabisti sa karnero. Kinsa ba kining karnero o kordero nga dunay bisti? Dinhi sa Juan sa 1:29. Sa adlaw nga misunod si Juan nakita kang Hesus nga nagapadulong kaniya og miingon, tan-awa ang kordero sa Dios nga nagakuha sa sala sa kalibutan. Kung mao ang bisti o sanina sa atong Ginoong Kristo, ang parihasa ni ining lubong nga manunukob. Kinsa ba karon ang miangkon nga sila mismo mga lobo nga manunukob nga nagabiste sama sa biste sa atong Ginoong Kristo. Lisod na magbutang-butang ta. Our Lady speaks to her beloved priest. The Marian movement of priest. Doon na kini ginatawag nga Nelo Imprimatur James Byrne, former Archbishop of Dubuque, sa panit 33 mo kining nakasulat. Even among my priests, how many there are who no longer believe and yet they still remain in my church? Through wolves in sheep's clothing. Paul 6 identified the satanic element and the corruption of truth the church experiencing today. Satan's smoke has made its way into the temple of God through some crack. It was believed that after the Vatican Council, there would be a day of sunshine in the history of the church. There came instead a day of clouds, storms and darkness, of search and uncertainty. This came about through an adverse power. His name is the devil. Matod mismo sa Papa sa Iglesia Katolika, si Paulo VI, nakasulod na si Satanas sa Iglesia Katolika. Og nadungog ko ang lain nga tingog gikan sa langit nga nagaingon. Gumula kamo kaniya katawan ko aron dili kamo makambit sa iyang mga sala, o dili kamo makambit sa iyang mga hampak. Og misingkit sa makusog na tingog nga nagaingon, nahulog na ang dakong Babilonia, nahimong puloy-anan sa mga yawa, og tugdunanan sa tanang espiritu nga mahugaw, og tugdunanan sa tanan nga langgam nga mahugaw og dulungtanan. Din kita gipagawa sa Dios kanang nahimong puloy-anan sa yawa. Kay naama sa San Mateo 28:19 nga ang Ginoo nagsugo nga ang iyang maing balita ipakailap sa tibuok kalibutan. Uyon ba kanini nga Ginoo nagsultis tinuod o namakak? Ang giwali ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan og dili Iglesia Katolika Apostolika Romana. Sa San Marcos kapitulo 11 versikulo 17 nga ang balay sa 1 Timoteo 3:15 ilhon nga iglesia pagatawgon og alang sa tanang kanasuran na makakbang atong Ginoo nini o nagsultis tinuod. Ang iglesia nga tinuod nga iya sa Dios ang isang yaw sa tibuok nga kalibutan, pero ang Iglesia Katolika Apostolika Romana giangkon nga gipuy-an sa yawa busa dili mao ang matuod nga iglesia nga ni Kristo. Kung ang usa ka iglesia adunay usa ka magbudhi gikan sa iyang sakop, mawa na ba ang iyang pagkatinuod nga iglesia? Ang iglesia nga matuod nga iya magpabiling tinod, pero ang Iglesia Katolika budhian mo dili iya gihapon ka na sa yawa. Kay nag-ingon ka man nga iya sa yawa og matod panimo nga ang tuhuan naras Biblia, asa mabasa sa Biblia nga ang Iglesia Katolika tinukod sa yawa. Basa. Mingon sa makusog nga tingog nga nagaingon, nahulog na ang dakong Babilonia og nahimong puloy-anan sa mga yawa og nahimong tugdunanan sa tanang espiritu nga mahugaw ug tugdunanan sa tanang langgam nga mahugaw ug dulongtanan. Niana ang imong gibasa sa pinadayag nga nag-ingon kang imong tubagon sumala sa Biblia nga ang Iglesia Katolika iya sa yawa. Haasa man mabasa diya sa pinadayag nga nayawa
nga kung sudlon sa yawa, wa man na magpasabot nga iya na sa yawa. Pahayag ba? Pangutan na lagi ko. Pangutan na ko. Asa mabasa. Pinadayag. Og misinggit sa makusog nga tingog nga nagaingon. Nahulog na ang dakong Babylonia og nahimong puloy anan sa mga yawa. Asa man diha pinadayag imong gibasa nga naa ang Iglesia Katolika nga tinukod sa yawa nga kanang imong gibasa sa akong gipaabot. Wa man diha nganong imo man gipunan ang Biblia. Iglesia Katolika giangkon na gisulod sa yawa busa dili matod nga iglesyang gituko ni Kristo. Sunod nga pangutana. Kaigsunan, mao ni ang akong katapusan nga barog nining unang tema nga atong gisgutan. Time na ba? Nagpaabot ko nga akong minahal nga igsuon nga si Bradley to Ocampo makahimo gyud og usa ka lintunganay nga pagnigar sa akong gipamahayag agig pagpabarog nga ang Iglesia Katolika maong matuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Diyang nangutana ko kaganina ang Biblia. Asa mabasa sa Biblia nga ang Iglesia Katolika tinukod sa yawa. Iyang gibasa igsuon ang pinadayag kapitulo 18 nga naingon nga panggula kamo diha o Babylonia o matod pa niya mao ni ang Iglesia Katolika ang Babylonia sinumpay kadtong libro nga sinuwat sa akong igsuon aton ni Teofilo Tumulak nga ang Iglesia Katolika pagasudlon sa yawa. Mao ni mga igsuon ang usa ka prinsipyo nga ginganlan og fallacy of non sequitur. It does not follow. Kay kanang Babylonia nga gisgutan diha ngayang gibasa dili man na ang Iglesia Katolika. Niya sa pinadayag 17-18 kining babae nga ginganlag Babylonia nga imong nakita mao ang dako nga syudad nga nagahari ibabaw sa mga hari sa yuta. Sa ato pa mao di kadto ang Imperyo Romano, ang pagano nga Roma kaniadto nga diha usab ang katawhan sa Dios. Mao nga ang Ginoo nang ingon pangguwa kamo diha sa Babylonia kon Imperyo nga Romano. Pero unsay sayop nga konklusyon sa akong pinangga nga matud pa niya Iglesia Katolika Apostolika Romana kana. Siya ray nabitik sa iyang kagalingong pangatarungan. Kay matud pa niya kung dili mabasa sa Biblia dili pagatuhuan. Nabasa ba niya ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao na ang Babylonia? Wa niya mabasa. Iyang kaugalingon nga konklusyon, iyang gipunan siyang kaugalingon hunahuna ang Biblia. Og matod pa sa atong mga igsuon nga dili man punan kay kun punan kastigo man ang ipahamtang sa Dios. Sumala sa pinadayag 22:18-19 busa kini nga akong igsuon kay nangahas man pagpuno sa wa diha siya'y manubag at ubangas Ginoo sa pinadayag 22:18. Niya iyang gibasa sa libro ni Atty. Teofilo Tumulak nga ang maong magsusulat mingon nga ang Katoliko sudlon sa yawa. Mao nang nangutana ko kaniya kaganina, mahimo na bang pruiba nga ang usa ka tinuod nga iglesia mohunong na siyang pagkatinuod kung sudlon og yawa? Wa ako niya tubaga. Giingnan ako niya, giingon siya pagtubag kanako ang Iglesia Katolika sukad sa sinugdan dili iya sa Ginoo. Tubag ba na sa akong pangutana? Ang akong pangutana mo, ang matuod nga iglesia nga gitukod sa Ginoo kung sudlon sa yawa, mihunong na ba ang iyang pagka-iglesia nga tinuod? Wa niya tubaga. Mao na nganlan og evading the issue. Kaya ang iyang tubag mingon masiya nga ang Iglesia Katolika sukad sa sinugdan dili mao ang tinukod sa atong Ginoo. Tubag ba na sa akong pangutana? Dili. Kay kung mingon siya ang iglesia nga gitukod sa Ginoo bisag sudlon sa yawa, mawa ang iyang pagkatinuod nga iglesia dan mapriso siya siyang kugalingong katarungan kay dili day pruiba kung ang Iglesia Katolika sudlon sa yawa muhunong na ang iyang pagkatinuod nga iglesia nagpasabot nga nahutdan sigsuong Ocampo sa mga makatarungan nga eksakto. Mga igsoon, gingon niya nga ang mga pare lubong manunukop. Iyang gibasa ang libro sa
usa ka sinuwat og pare. Nga ang mga pare sudlan siyawa. Si Judas Iscariote, usa man to ka disipulo sa atong Ginoo. Nisud man ang yawa kaniya. Ang pangutana, nahunong ba ang pagkatinuod nga iglesia sa gitukod sa Ginoo tungod lang kay dunay nisud nga yawa kang Judas? Wa mohunong. Busa gingon ako ang katarungan ni Brad Lito, ginganlan kini og fallacy of non sequitur. Ang iyang pangatarungan wa matukma saan ay o gusto nga pangatarungan diha sa balang kasulatan na bangkaruta ang akong igsuon sa iyang pagsupak sa Iglesia Katolika. Kay Iglesia Katolika wa niya manigan. Mga igsuon, wa man komunigar na dunay mga pare nga mubiya sa Iglesia Katolika o dunay mga pare nga musu naa sa sud sa Iglesia Katolika nga dunay kasalanan. Wa man ko'y negasyon niya na. Pero nga atong question, mihunong ba ang pagkatinuod nga iglesia sa iglesyang gitukod sa Ginoo tungod lang kay naay makasasala? Na sa Jeremias 51:5. Nagingon ang Ginoo, bisan pataliwala sa akong katawhan na ay daghang naglunang sa kasalanan, apan ako dili mo bulag kanila. Busa ang katarungan ni Brad Lito nga tungod kay dunay mga pare, ubang mga pare dili tanan nga gisudlan sa yawa, nga matud pa niya nihunong na nawa na ang pagkatinuod nga iglesia nga gitukod sa Ginoong mong Iglesia Katolika, napakya siya kay gisupak siya sa Ginoo. Kay ningon ang Ginoo, bisan pa sa kong katawhan dunay daghan nga naglunang sa kasalanan, apan ako dili mo biya o mutalikod kaniya. Wa gayud bisag gamay na lang jutay nga kibo ang akong gipabarog nga mga prinsipyo sa Biblia ug sa kasaysayan, wa gyud maunsa. Nagtuo ko nga kusog nga bagyo, urakan sa kakusog sa pagsupak ni Igsuong Lito, pero akong namatikdan siya usa lang gamayng huyuhoy sa hangin nga wa makaunsa sa matuod nga pagpabarog. Mao nga ang iyang pag-imbitar kanako nga padoktrinahan ako niya sa ministro, karon sa iyang konsensya karon ni kagabi, siya na'y mingon, mupauli ako sa simbahan nga tinukod, kay kining tinukod sa Ginoo way pagkahanaw ug way laing iglesia gikan sa New Testament nga way pagkahanaw iglesia nga gitukod ni Kristo, Iglesia Katolika. Wa gyoy bisag gamay na lang 2 minutes. Ngalapyahan nga kadungguan sa pangatarungan ang akong pinangga nga si Igsoong Lito. Naglibot-libot sa bawod siyang kogalingong pangatarungan nga siyara mo'y napriso siyang kogalingong prinsipyo. Ako siyang ipangutana sa San Marcos 11:17 nga ang iglesia nga gitukod sa Ginoo alang man sa tanang kanasuran, musupak ba kaniya na umuyon? Lain ang iyang tubag. Ngayon siya, ang Iglesia Katolika sa sukat sa sinugdan iya sa yawa. Angay ba nang itubag? Nga akong gipangutana, ang pag-ingon sa Ginoo nga iyang iglesia alang sa tanang kanasuran na makakbang Ginoo, wa siya mutubag niya na. Ang iyang tubag, evading the issue. Ang iyang tinubagan, away labot ang Iglesia Katolika niya na, kay Iglesia Katolika iya sa yawa. Dili ka na tubag. Kaya nga akong pangutana, nagsulti ba sa tinuod ang Ginoo? Nagsulti sa tinuod ang Ginoo nga iyang iglesia alang sa tanang kanasuran, unsa may kahulugan niya na Katolika, kay yawa mo suroy man sa tibuok kalibutan ang iglesia ni Kristo nga tinuod Katolika nga mukailap sa tanang kanasuran. Anyo 33 hangtod sa katapusan sa kalibutan way pagkabungkag, pero kining ubang nga tinuan bago lang natukod, wa magsugod sa anyo 33 dili tinuod. Ulang pa, gamay. Diya sa 2 Pedro 2:1 nagingon ang atong Ginoo nga taliwala kaninyo dunay magsultig mga balitad. Nihunong ba ang iglesyang gitukod sa Ginoo tungod lamang kay dunay nakasa, dunay nangasayop sa sud? Wa. Mo na nga ang prinsipyo ni Brad Lito nga ang Iglesia Katolika dili na tinuod nga iglesyang gitukod ni Kristo kay dunay paring nakasa, dunay paring nga nitalikod. That is fallacy of non sequitur. It does not follow. Brad, ato ni kuan sa mga higala alang sa kasayuran sa tanan.
Unsa man ni doon na pa ni Bradsok siya stan? Katulong stan niya. Oh, sige, natuman na yan. Kaya rigod lain mang isulti. Muna atong Unang pangutana. muna nga ang pangutana ang nasag sa negative side. Unang pangutana. Diin mabasa sa Biblia nga nagsugod ang Iglesia Katolika Apostolika Romana niadtong tuig 33 hangtod sa katapusan sa kalibutan dili mabungkag. Mateo 16:18 nagingon ang atong Ginoo, ikaw Pedro ibabaw ning bato tukuron ko ang akong iglesia ug ang ganghaan sa Hades dili makadaog kaniya. Sa ato pa gikan niadto anyo 33 pag sugod sa pagsaad sa Ginoo gisaaran niya nga dili mabungkag nagpasabot nga tinuod ang Iglesia Katolika kay nagsukad kana panahon ni Kristo nagpadayon nga wa gyud maunsa way laing simbahan nga makabarug niya na gawas Iglesia Katolika kanang tanan bag-o lang nagtukod bag-o lang nagsugod. May mabasa ka ba sa Mateo 16:18 nga Iglesia Katolika Apostolika Romana? Tubag. Yes or no? Categorical question, then categorical answer. May mabasa ka sa Biblia 16:18 Iglesia Katolika Apostolika Romana? Tubag. I have 1 minute to answer. Ang akong gibasa sa Mateo 16:18 nagpruiba nga si Kristong nagtukod o gitukod niya ni anyo 33 o way laing iglesia nga nagsukad sa anyo 33 Iglesia Katolika lamang nagpasabot nga bisag dili na ito mabasa litra por litra apan ang kahulugan na ang Iglesia Katolika mo'y tinukod sa atong Ginoo way lain. Sa Mateo 16:18, may kahulugan bang nakasulat Iglesia Katolika Apostolika Romana tuig 33? Sa kahulugan doon na ba'y nakasulat? Ang kahulugan sa buong Katoliko mao man ang iyang pagkamakailapon o nga simbahan gitukod sa Ginoo mukailapan sa tibuok kalibutan ang kahulugan sa iyang kapanahunan na ug sa dapit umaabot pa nga mukailap sa tibuok kalibutan busa naa kana masabot. Sa kahulugan sa letra por letra tanana nga unsa imong terminong gamiton essence kung unsa may sa kahulugan sa letra por letra tanana nga unsa imong terminong gamiton essence kung unsa may makbasa ba ang tuig 33 Iglesia Katolika Apostolika Romana ang gitukod ni Kristo? Ang kay sa pagsulti ni Kristo niya ng panahon na anyo man na 33 ug si Kristo may nagtukod ug wa may laing tinukod ni Kristo sumala sa Gruliran sa Kirpidya Iglesia Katolika man mao kana ang tinukod ni Kristo sa iyang kahulugan. May nakasulat pang 33? Ako na kang isulti ang kahulugan dili litra por litra. Ang kahulugan na may 33 sa kahulugan? Unsa man tong panahon na Bigyan natin sa makibasa ko no Mr. Moderator. O ako nagaingon usab kanimo nga ikaw mao si Pedro og sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Iglesia ug ang mga ganghaan sa Hades dili makadaog kaniya. Doon na ba Iglesia Katolika Apostolika Romana? Doon ay mabasa o wala? 33. Moderator dili kay kontra niya. Ayaw pagtubak. Ayaw pagtubak. Di man nandiha man. Ikaw lang. Ina sa di man kay kontra ni mga Sunod na pangutana, Brother Sol. Sunod na pangutana. Okay. Ang mga obispo ba na misguided sila karon o wala? Tubag. Dunay uban nga mga obispo nga misguided sa atong panahon karon. Kung misguided, sa Diyos pa ba sila o sa yawa na? Ngayon ako kanimo ganina Bradlito, dunay uban, dili tanan. Ang uban nga obispo nga misguided, sa yawa o sa Diyos pa to? Kung sila magpabilin diha nga di mo balik sa Ginoo, misguided sila sa yawa. Sa yawa sila. Di na ngayon pugutan ako nang gitubag. Sa yawa ba o dili? Ako na kang gitubag ana kung magpabilin sila nga misguided. Presuming that you are stating Yawa. categorically. Kung sa yawa, kung ganoon nilang mga Katoliko sa yawa, maluwas ba o dili? Ang tubag, San Mateo 23:1. Kung ang mga pare magsultis ka matuuran o matuod, sunda. Pero kung sila nagbuhat og dautan, ayaw sunda. Muna itubag sa pangutana. Basa sa Biblia kung ang mga pare nagsulti kamaturan dawaton sa Mateo, diin mo mabasa. Mateo 23, versikulo 1 ug 3. Sige, basahan nato. Ang mga pare sa Iglesia Katolika Apostolika Romana na. Ay, sumbay ka. Ang akong ingon nga, pare. Ha? Pare. Ah. Mateo 23. Ikat mo na ang time, ikat mo na. Niya sa San Mateo 23, 1, 2. Mingon si Jesus sa mga tao nga iya mga tinunan.
ang magtutudlo sa balaod ug ang mga paresiyo, kini mga paresiyo nga pare man ni. Oh. Mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. O kinahanglan tumano ninyo, sundon ang ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang gibuhat. Mr. Moderator, paliw ko no pagbasa kung doon na ba'y pare, Mr. Moderator. Kung ibasa lagi paresiyo. Ang Biblia, sige. Mr. Moderator, halika. Parisiyo, Aliyo, 23. Ayaw. Moderator niya. Bukan na siya ni Moyo, kumbaga. Mingon, sige. O niya, mingon si So sa mga tao o sa iyang mga tinunan. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga parisiyo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moses. Doon na ba'y pare, wala? Ito sila puta na. Sige, tapos na. Brother Sok, ayaw pagbago ang Biblia, Sok. Ayaw tao kaluoy mo ng kuwan. Ayaw yung taong dong. Next, sige, sunod na pangutana. Unsay nakasulat, parisiyo o pare? Ang atong nasuwat ya, mga paresiyo. Pero nyatong panahon na, ang mga paresiyo sama ni Anas o Kaypas, mga labawong pare kato si Anas, Kaypas, o sila mga paresiyo. Ito nga mga pare, mo ba ito may patay kang Kristo, dili? At itong mga pare nga dili katoliko nga nagpahulay sa Sabado, mo ito'y nagpapatay. Pero dili sila mo'y nagpatay. Ano, katoliko bang gisgutan diya? Kung gitubag, mao nga, kana sila mga pare. Pero ako mingon nga katoliko. Ako ano ko, pare katoliko o parisiyo? Paresiyo lang ginawa, ako mingon nga pare katoliko. Dili Pare katoliko. katoliko? Dili pare katoliko? Dili na katoliko, Brad. Sa 18:2, may mabasa ka ba? Nga ang Babylonia dili Iglesia Katolika Apostolika Romana ang gisgutan. Ang akong gitubag nga sumala sa pinadayag 17-19 nga naghisgot og Babylonia. O ako pa ayo, tapos doon ko 1 minute. Atong roll Bradley nga. Ay tanong sa Brad. Tanong ng Brad. Dili ako tubag mo nako. Ay pagbasahan. Dili. Ay pagbasahan. Ayaw pagbuot sa tubag. Oo. Ito mang pangutana ko, balikon ko. Sa 18:2, may mabasa ka ba nga dili Iglesia Katolika Apostolika Romana ang gisgutan nga kuliganan sa yawa? Okay. Yan ang 18:2 nga mo na imong gibasa kanina nga mo nang Iglesia Katolika. Ikaw rin nagtugan nga dili man ang Iglesia Katolika. Ang akong gitubag sumala sa pinarayag 17:5 mo nang babaeng gingadlag Babylonia og sa 19 mo ni ang syudad sa Roma kaniadto ang imperyo nga nagmando sa tibuok kalibutan. Dili Iglesia Katolika. Hay ng pangalang karong iglesia nga dunay pangalang Roma. Tubag pa tubag ako Brad. Late 1 minute. Ang Iglesia nga nagda sa pangan nga Roma mao ang Iglesia Katolika. Pero kanang Babylonia nga gisgutan diha sa Biblia kun Roma gipadayag dili ng Iglesia. Mao ang imperyo sa Roma nga pagano kaniadto nagahari sa tibuok kalibutan. Busa ang pagpasangil ni Bradlito nga kanang pinadayag 18 mao nang Iglesia Katolika ginigar sa Biblia nga dili mao ang iyang gipayag. Diin mo mabasa sa katumanan sa tagna nga gisgutan mong imperyo sa Roma? Niya mas Biblia? Basa ang imperyo sa Roma. Pinadayag 17-18. Og ang babaeng imong nakita mao ang bantugang syudad nga naghari sa yuta. Ang imperyo ba babae? Ang imperyo ba babae? Tubagon ta na. Ang imperyo ba babae? Tubagon ta na. Sige. Tumagon sa atong higala, pangatunan niya nga imperyo babae ang gisgutan kay simbolikal man na. Iglesia dito. Ako lang tubagon. Ay ang pangutana, ang imperyo ba? Roma, mo ka ng babae. Patubag ako ulit. Ang akong tubag mao. Ang akong gingon nga babae mao ang syudad. Ug ang nagmando nga emperador nga maong mga emperador nga pagano mao nang ginganlan tog the empire. Pero ang kahulugas babae diha maong syudad. Pinadayag 17-18. Busang iyang pangutana, ang babae ba maong imperyo? Ang akong tubag, ang babae diha referido sa pagkasyudad. Pero ang nagmando nga mga emperador nga Romanhon, mo i-referido ang poong imperyo. Hay mabasa nga ang gisgutan diyang babae maong syudad. Diya. Ako magpupunin akong ibasa, nalimot ni Gabriel. Ato masaw. Ang
pinadayag 17:5 o diha sa iyang agtang na isulat ang tinago nga ngalan. Babylonia ang bantugan nga inahan sa mga dautan nga babae. Inahan sa mga kangilaran sa yuta. O, tanan to. Ug ang babae nga imong nakita mao ang bantugang syudad nga naghari sa mga hari sa yuta. Hay man na. Diya sa 18. Sige. Gikan sa sigo. Basahan mo. Oh. Ha? Babylonia nga bantugan, Oo. inahan sa mga dautan Oo. nga babae. Ug ang babae nga imong nakita, Oo. mao ang bantugang syudad Oo, nga syudad. naghari sa mga hari sa Sunod yuta. na pangutana. Kana bang babae, matudi mo mao ang siyudad? Kung mabasa ko naman sa inyong Biblyang Gisgutan Iglesia, dawaton mong nasayop ka. Ang tubag diya sa 2 Corinto 11:2. Ipatiwa, wa pa ko. 1 minute. Ay, 1 minute na. 1 minute na lang. Bisa ko sa ano kong tubag podlit. Allow me to use my 1 minute. Ay, lang. Basta mo na. Basta tayo pupunta na. 1 minute na lang ha? Ibalik kayo pupunta na. Balik 1 minute. Ibalik natin pangutana kay nag-request mo natin higalang sa. Dapat talaga magpatupinan na brad eh. 1 minute na lang, 1 minute. Balik ka, 1 minute. Balikot kong pangutana. Oo. Diha sa bugna, sumala sa Bibliang Katoliko. Hay ng gisgutan nga babae, iglesia o siyudad ang gisgutan. Ato tubag. Sa Bibliang Katoliko ha? 1 minute ito ba? Nga diya sa Bibliang Katoliko kuno nay komentaryo nga ang babae mo sa dang iglesia nana sa 2 Corinto 11:2 nga ningon si Kristo nga ipakasal ko kamo ingon no sa kababaeng putli ngadto ni Kristo sa ato pang iglesia matawag sa babae pero ang imong pangutana kini mang ipadayag syudad man ni gisgutan nung ipangkon man ni babae. Mga seka tagapagtanggol sa ating simbahan, walang takot sa pagpipinsa, ipahayag ang mga katotohanan sa pamagitan ng referensya sa Biblia, mga kasaysayan